Ni aka, nalipay kog dako kay ikaw ni simba kauban nato ang Dios kay karon ang adlaw sa atong Dios. So, atong ihimo nang matag usa kung mahimo atong lamanuhon uban sa ato ang panagpakpak, panagsayaw diha sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Nalipay kong dako kay makauban na sa ata. Nalipay kong dako kay ikaw may simba. Igsoon ko kung sa kana. Nalipay kong dako kay ikaw ania. Nalipay kong dako kay makauban na sa ata. Nalipay kong dako kay ikaw may simba. Igsoon ko kung sa kana. Hallelujah, Lord Jesus. Nindot kayo ang awit mga igsoon ko sa Ginoo kay sa awit pa lang naingon ang misay sa awit nga pagkaanindot tan-awon ko ang iyang mga katawhan nagkahiusa sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Mga igsoon ko sa Ginoo. Kung sa may naasubit sa atong kasing-kasing, huna-huna, ikaw ra ginasayod og ang Dios, mga igsoon. Kung mahimo mga igsoon, atong i-surrender sa atong buhi nga Dios, kay naa ang Dios nakig-uban nato. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord Jesus. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord, aniya kami o Diyos sa imong presensya, Ama. Yes, Lord, ako sa presensya mo. Yes, Lord. Uban sa pagpaubos kanimo, dala
walay laing butang nga ikapalos ko pagsimba o pagdaig. Yes, Lord God. Yes, Jesus. Ako sa presensya mo. Yes. Uban sa pagpaubos kanimo. Yes, dalay ko ka, O Diyos. Dalay ko ka, O Diyos. Simbahon ko ikaw. Pasinungan o pasalamatan ka. Kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Yes, Lord, pagsimba ang mga pagdaig o mga pagdaig. Walay laing butang nga ikapalos ko. Pagsimba o pagdaig kanimo, O Diyos, ang kinabuhi ko. Pagsimba o mga pagdaig. Yes, Lord. Walay laing butang nga ikapalos ko. Pagsimba o pagdaig kanimo. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Wala kami lain, Lord God, nga butang nga ikapalos nga na kanimo ang mahal. Kundili ang among buhing halad, ang among kinabuhi, Lord Jesus, nga wala kami lain, Ginoo, nga ikabalos nga na kanimo. Mauragid ang mga pagsimba, mga pagdaig, Amahan. Lord, wala kami igong ikabalos nga na kanimo, Lord Jesus. Apan ang among ikabalos nga na kanimo, ang mga pagsimba o mga pagdaig, Lord God, nga muna'y imong purpose sa among kinabuhi, Ginoo, nga amo kang maalagaran, amo kang masimba sa tibuok ng kinabuhi, Amahan. Og ang tanan, Ginoo, kung amo kang giuna, Lord Jesus, ang tanan igadugang ragyod diri ka namo, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah. So ato ta sa mga pagdaig sa itong buhi nga Dios, mga kaigsuonan. Kibalo naman ta, mga kaigsuonan, nga kung mudaig ta sa atong Ginoo, ubanan gyud na sa ato ang kanang panagsayaw, panagpakpak. Ligi ako no ang imong mga katupan, para magnang hinuktok. Bless batang ani karon diri inin sayo sa kabuntagon. Hallelujah. Ang tanan mo sing it, oh, praise the Lord. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah. Walay laing manluluwas sa atong kinabuhi kung di si Ginoong Jesus. Hallelujah. Ato siyang awitan, simbahon, alagaran sa tibok na itong kinabuhi. Yes, Jesus. Ang ayan lagi tang maglipay tungod sa iyang kinabuhi nga gihatag ka nato, mga ikaigsuonan. Sa ato siyang daigon. Ang ayan lang nga maglipay ta, magpasalamat sa kinabuhi nga na ako.
walay pagkabal, hingkod man yan ang pabilin, walay paglumal ang iyang magtagal. Maluluwas pa, malalaban pa, di pa nalibot ka sa tanan mo. Hinigugma, maluluwas, maluluwas ka, malalaban pa, di pa nalibot ka sa tanan mo. Hinigugma. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Ang yan lang ang maglibay ta, magpasalamat sa kinabuhi nga na ang konta. Gikan kaniya! Gikan kaniya! Ang yan lang ang simbahon siya sa tibuok kasing-kasing kusog o hunahuna. Himayaon siya, walay pagkabal, hingkod man yan ang pabilin, walay pagluman ang iyang pagtagal. Walay pagkabal, hingkod man yan ang pabilin, walay pagluman ang iyang pagtagal. Manluluwas ka, manlalaban pa, di ba nalibot ka sa tanan mo. Hinigugma, manluluwas ka, manlalaban pa, di ba nalibot ka sa tanan mo. Hinigugma. Yes, Jesus. Grabe ang atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Siya ang manluluwas, siya pagin ang manlalaban, siya pagin ang di panalipod sa atong kinabuhi. Amen! Yes, hallelujah! Atong bagyong isinggit ang mga pagdaig sa atong buhi nga Diyos! Singgit sa mga pagdaig! Hallelujah! Woo! Yes, Jesus! Yes, hallelujah! Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Singgit! Singgit sa mga pagdaig, singgit sa mga pag-awit, singgit sa pasalamat sa atong Diyos. Yes, karon ang adlaw! Adlaw sa pagmaya, magkahiusa, magkahiusa. Diha kaniya, magpasalamat, magpasalamat. Tanang binuhat nga may gininhawa. Gikan kaniya! Singgit!
Jesus. Simbahon ta ang hari. Daikon ta ang hari. Come on, church! Awitan ta ang hari. Awitan ta ang hari. Sing God! Sing it sa mga pagdaing. Woo! Sing it sa mga pag-awit. Sing it sa pasalamat sa atong Diyos. Sing it! Sing it sa mga pagdaing. Sing it sa mga pag-awit. Sing it sa pasalamat sa atong Diyos. Yes. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Wala kami laing gihatagan sa among mga tingog, Ginoo. Wala kami laing gisinggit, Ginoo. Para ikaw ang Diyos madaig, masimba sa matag usa na mo kinabuhi, Lord Jesus. Dili ka na mo ikaulaw, Ginoo, nga musinggit mi, maghugyaw mi sa mga pagdaig, kay ikaw ang Diyos mo ay magbubuhat. Ikaw ang Diyos tag-iya sa akong kinabuhi kanamong tanan, Lord God. Busa, Lord, di na mo ikaulaw, Ginoo, nga maghugyaw mi, Ginoo, sa mga pagdaig, kay mo unay gisugo nimo namong tanan, Ginoo, nga gibuhat nimo ang tao, imong giumol ang tao para ikaw ang Diyos maalagaran, para ang ikaw ang Diyos masimba sa tibok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Yes, Lord. Ang kinabuhi na mo, Lord Jesus, para o para ragit nga kanimo, Ama. Yes, Lord Jesus. Tagapangita niya sa imong katagbawan na mahal. Amog yung giangkon, Lord Jesus, kung wala ang imong tabang. Kung wala ka, Lord Jesus, sa among kinabuhi, Ginoo, wala o wala din may mahimo, Lord Jesus. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo, nakapangita sa katagawan mo. Dili ko mabuhi kung way tabang gikan nimo, anaa kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang, O Diyos,
mabuhi ko. Gikan kanimo nakapangita sa katagbawan mo, dili ko mabuhi kung way tabang di kanimo, anak kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang o Diyos, tinugdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan, ang imong ngalan gayod mahimaya. Kay ikaw lamang o Diyos, tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan, ang imong katahon nagadanag. Yes, Lord. Yes, Jesus. Kay ikaw lamang o Diyos, tinugdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan, ang imong ngalan gayod mahimaya. Kay ikaw lamang o Diyos, tinugdaning tanan sa yuta o sa kalangitan, ang imong katahon nagadanag. Ang imong katahon nagadanag. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord God. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Ikaw gid ang Diyos Amahan nga tinubdan sa tanan, Lord God. Bisan pa sa pagsugod sa katapusan, Amahan. Ikaw lamang gyud ang Diyos, Ginoo, nga ang iyang himayaon, Lord God. Ang iyang simbahon, Lord Jesus. Bisan pa, Ginoo, sa yuta o sa kalangitan, Lord God. Sa tibuok kalibutan, Lord God, na among makita, Lord Jesus. Gibugna na nimo, Amahan, pinaagi sa imong pulong, Lord Jesus. Ibinang tagsa-tagsa na makakinabuhi, Lord God. Inhana ka kagamahanan ng Diyos, Ginoo. Gamahanan, Lord Jesus. Wala sama kanimo, Ginoo. Yes, Jesus. Kanimo lamang kami, Lord Jesus, musalig. Diha lamang min, Lord, makapunong katagbawan na kanimo, Ama. Yes, hallelujah.
Katahong lagot sa imong ngalan, kay ikaw man ang kaluwasan. Yes, Lord, ugad kami, Lord Jesus, sa imong trono, Ama. Dad ako ngadto sa imong trono, kay gusto kong makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan. Yes, Lord, wala kami laing tuuhan, Lord God. Wala kami laing saligan. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Yes, hallelujah. Mutuo ko, mosalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakonsal mo kanako. Motuon ko, mosalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakonsal mo kanako. Yes, hallelujah. Kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakonsal mo kanako. Motuon ko, mosalig ko, kanimo akong Ginoo. Ang balaan mo, Espiritu, ipakonsal. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahaturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang. Niini kalibutan. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Glory, thank you, Jesus.
tibuok na mong kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord Jesus, sa matag usa ka namo, Lord Jesus. Nakahatag na kanimo, Lord God, ang mga pagdaig, Amahan. Kay maunay gihulat nimo, Lord Jesus, sa mong tagsa ka kinabuhi, Amahan, nga moday kami nga kanimo, Lord Jesus. Manay imong tuyo diri sa among kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa matag usa na mo kakinabuhi, Amahan. Sa tibuok simana, Ginoo, sa tanang adlaw, sa tanang panahon, sa tanang oras, Ginoo, sa matag pitik sa orasan, Ginoo. Lord, diha kami nimo, Lord, adunay kaluwasan, Ginoo. Sa mataglakaw sa among tiil, sa bisan asa kami muadto, Amahan. Makasiguro mi, Amahan, nga luwas kami, Ginoo, kay naa ka nga Dios. Ingon ang imong pulong, Lord, nga sa bisan asa ka muadto. Ingon diya sa Salmo 91 verse 11, bisan asa ka muadto, pabantayan ta sa mga anghel nga sinugo sa atong Dios, mga kaigsoonan. Una nga, dili ta angay mabalaka ni mahadlok kay naa ang Dios. Once nga gidawat na to ang atong Ginoong Jesus, iya na tang gibunitor. Una nga, wala kitay laing saligan sa atong matag sa tagsang kinabuhi ang atong Ginoo. Kay siya ragyod ang kapangayuan na to og protection, provision sa atag sa tagsa na to kakinabuhi. Salamat, Lord, sa kagawasan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gawas nun kami, Lord, nga nakadaig, nakasimba, nakapasalamat, nga nakakanimo, O Dios. Tungod kay gitagaan binimo, Lord, og maayong panglawas. Tagaan mo Lord, o kagawasan sa matag adlaw sa tanang panahon. Thank you, Lord Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord Jesus, sa imong mga saad, sa imong mga pasalig diri sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord. Mo'y hinungdan, Amahan, nga dili ka na mo ikaulaw, Amahan, kay ikaw ang Dios, Lord. Angayan og takos nga daygon sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat kaayo, Amahan, sa imong dakong gugma. Salamat, Lord, sa imong pagbugkos sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord God. Ikaw ang Dios kanunay nag-provide, naghatag og kusog, kabaskog sa among mga panglawas, Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Wala kami laing daygon pasalamatan, Lord God. Wala kami laing ibayaw, Lord Jesus. Wala kami laing ipataas, pasidunggan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ikaw lamang, Ginoong Jesus. Kay you are the kings of kings. You are the lords of lords. Ikaw ang Dios, Ginoo. Ginoo sa tanan, sa bisan asa. Ikaw ang Dios naa. Thank you, God. Dalaygon kang kaayo ang imong ngalan, ang imong pagkamaayo, ang imong pagkabuutan, ang imong pagkamapinanggaon sa matag usa na mo kakinabuhi. Dios ka nga silimbahon, Dios ka, Lord, nga mapasayloon ug gamhanan sa tanan. Busa, Lord, takos ka nga hatagan sa among mga pagdayig, mga pagpasidungog, ug takos ka nga mudawat, Lord Jesus, kay ikaw ang Dios ang ayan nga daygon, walay lain pa, ikaw lamang, Ginoong Jesus. Lord, kanimo, O Dios, sa mga pagpasalamat, mga pagpasidungog, kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingog. Amen. Amen, no? Nabusog ba mo sa awit makalangit? Salamat kayo na sa atong buhay nga Diyos nga naadyo siya kanunay. Nagdasig ka natong tanan. O karon akong isunod ang scripture reading nga pagadad o ni Sis Madeleine. May buntag ka natong tanan.
Ari na sabta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mabasa diya sa Mateo 9:35 hangtod sa 38. Ingon dire, naluoy si Hesus sa mga tao. Unya milibot si Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian og sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluya man sila og walay kadasig. Murag mga karniro nga walay magbalantay. Busa, giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan diutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siyag dugang pang mga ngani, ang pulong sa Ginoo. Ug karon naman tayo tagsa-tagsa ka testimony no. Atong isunod ang giunsa siya pag-alagad sa atong buhi nga Dios, giunsa siya pag-ayo. Akong ihatag ang testimony ni Tatay Moises. Mga ikson ko sa pagtuo may buntag. Ang akong testimony karon mubo raman kayo. Kabayan ngin sa kuwang hilanat. Kusog ayon ka ang akong hilanat pan dili no grabe kay makatindog ko man ko. Makalakaw pa. Di ko ganahan yung makaon. Kanan nga mga kanunon. Bait. Ang akong kanon, yute lang kayo. Yute lang kayo akong kanon niya. Parisan na ko gatas. Nadugay. Ako pong sipon. Bulit niya akong ilong. Nabulit. Apit na di ko magkaginawa. Nadugay, tinaw kayo. Nadugay po. Nakuan man, napariyaman itong kulabang pest. Urag na nabantok. Unang di naman ko kaginawa na ko ini. Kaya, di na madalas pagsikma. Di na ko kaginawa kay pitirgana, nabulit do kailong. Nya, di pa po ako ang ubo po. Ubo na ko. Murag, karaan nga ubo. Ginanganan mo nila daloy-doy. Ubo nga daloy-doy. O, unya, sunod. Di po ka ginawa kayo. Pisting gilo ka ko ini. Gilo kayo. Sunod nga ubo. Nya, ako kung dogan po. Tingog man. Marama, hubak mo gini. Marama sa dogan ni aning Marciano. Ito salay. Marciano ibiyang. Gatingog. Iniginawa. Kung ano na. Karong magpanyapon dahil katulong mag-ampo ko sa Ginoo. Kaya base ang pili ni pamasin. Ayon, di ko niya. Ako po. Natulog. Pagpuntag, una-una na ako. Nakunod. Na may kakunod sa kuwang gibati. Alibyo. Na may alibyo. Wala ang mafurot. Langay-ngay. Permiro, ubo. Ubo na ko. Ako apong hilanat. Ang unang kaayo na ako, itong hilanat.
Ganahan naman po kung kauna sa tupan. Hilanot na ako. May nagkikay. Aktik na ko niya. Ganahan naman po kung kaon. Pag wala ginako ni ato sa ospital, ining sentro, wala ganang tumat tambal niya. Kaya si Pedro po, utro po, pareman may gatubag mag-ubo mga gabi ilantan po siya po. Niya na dugay. Nawala nagsipon ako. Nawala. Panula mag-ingon, nawala gidayon. Sunod pag mga ugma nga nage. Katong naadira si Brad Serapen, wala na kahit po ito, si Puna, Birnis Santo man to. O, ako singidala dito sa balagay naong tak binignet. Pero wala pa mga ayok akong ubo nito. Pagka, abutan pagpila ka adlaw, akong tingog sa dugan pod. Nawala man pod. Nawala na. Yeah. Ako una ko nagpabilin gamay na lamang po. Buntong pa testimony kong pastora kay atong sa kay Domingo Balibad ko kay magbilog ko makakuha reg mautlantak ubo niya dire manang balibad ko niya ang gusto Domingo. Pagka karong Domingong na agi nawala naman tanan yung akong ubo. Wala niya tanan tunggalan ako ini wala na di na magtingog di mo katulog kay magtingog man ini ginawa na ko na ini ginawa magtingog kung sipon po wala na ako pong hilana ko wala na po kay ganahan po kung mukhaon po marato ko ang panaga akong ipakapin po si Brad Pastor namdunam sila iba na magabi paminaw po ko ingo man po siya nga iyang wali nga pagbasa mo ko Biblia kamo ya ugulay lugar na times maghimo mo time management ako gabasa ko sige ko ang gabasa pero wala man ako gusto kalahira ba pagbasa lataw-lataw niya akong badlisan lamang nako badlisan niya basa ko kung ibasa kada magpaniutok tulgon ko puway ko sa karyot basa ko duha ka chapter 3 niya butangan po nako mutubang niya butangat timaan asa dapit punong dugay numan maginako gyud tanang basahon ako yung human basa ro gyud ko ha akong nabasahan si Asaf na sa 1 Kronikas 5:16 may kay ni siyang kanta tugtog sa templo nga ito ko ni Solomon siya mag-aawit napos sa Istras libro ni Istras na Yahweh kayo bata kay nindot kay mo don kanta tos Asaf nasa libro ba sa Istras o sa Kronikas di mo man siyang mag-aawit leader amot to madugay naman og mag-istorya ko pati Biblia mo rato Salamat kay sa testimony ni Tatay Moises sa ihang kaayuhan nga gihatag sa ato ang buhing a Dios. O karon ako ang isunod ang special number nga pagadadon sa Candelarios family.
may buntag ka na tong tanan niya. Salamat sa Ginoo nga karong adlaw kanang amo ang halad awit nga. Wala man sad na wala pud sa huna-huna pa nga karong adlaw birthday ni Asap. Ya iyahapon siya pud ang mudram. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Nag-aluhan niya ang awit og ang pulong mo kinabuhi ko. Kay kung wala ang pulong sa Ginoo sa atoa, wala jud tay wala asa ka ta. Amen. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Isa'y kalibutan, mahanaw sa lamang. Sa tanang butang, ang pulong mo damhana, nagtudlo sa tanang, ang tawan mo iandang. Nabayan pa ang Biblia, kumpleto na akong buhing diyan. Ang polo mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang nakalabaw, tangi mo, wala katubong sa ngalan mo, Diyos. Kaya pulong mo kinabuhi ko, kaya tulong mo kinabuhi ko, kaya tulong mo kinabuhi ko.
Kay ang pulong mo kinabuhi ko. So nindot kayo ang mensahe sa awit. Diha gipabot nga mahanaw man ang mga butang sa kalibutan. Tanan nga giampingan o gitinguha sa tao may katapusan. Apan ang pulong sa Dios way pagkahanaw. Mahinungdan ikaw ug ako kinahanglan magkinabuhi sa pulong sa Dios kay kung magkinabuhi ta sa pulong sa Dios ug ang mga pulong magpabilin sa atong kasing-kasing dili ta mahanaw apil sa kalibutan. Sa dalaygon ng Dios mga kigsunan sa iyahang pag-atiman sa matagusa nga bisan ko ang uban wala dinhi ubay-ubay gyapon ta karon. To pakpakan ang Dios sa matagusa nato kakinabuhi. Ubay-ubay pod nga wala diri kay na tuwa sila sa syudad, usapot sa pamilya nga to igsuon tuwa pod sa Cavite, pero nakig-uban sila karon pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. To pakpakan ang Dios sa tanan nga mga kaigsunan nga naa ka sa Canada og sa Thailand og sa Panabo og daghan pa gyud nga mga lugar, no? Kung akong hisgutan murag mutaas pod ang oras. Ako ang hisgutan mga kaigsunan ang ako asang ipasalamatan ng Dios sa kinabuhi sa akong anak si Asaf. Siguro dunay mangutana nga nganong si Asaf man. As soon as possible. Asaf. Samtang gibuntis siya sa akong asawa, gisabak siya sa akong asawa, samtang nagbuntis akong asawa, nagtrabaho ko ato sa Jesus Reigns. Ako mo'y gibutang sa Ginoo sa sa prayer house sa Jesus Reigns kanang Mandawi House of Prayer. Ako mo'y nagdumala pa atong panahon na. Unya everyday nagyumi simba. Gikan sa alas 9 hangtod sa alas 12. Unya lain na pod ang mo kuan, lain na pod ang musaw. Ug wala ko na apoy pastor nga moatiman. 24/7 ang service sa House of Prayer, gabi ug adlaw. Unya moadto gyud na musaka gyud na sa House of Prayer ang vision keeper sa Jesus Reigns si Ma'am Gina Usminia. Siya gyud ang gibutang sa Ginoo, siya ang gihatagag vision about Jesus Reigns. Unya mo mag-awit mi, magkanta, magdaig mi sa Ginoo. Samtang nagdaig mi sa Ginoo, mga igsuon nakita niya nga dunay usa ka babae nga buntis. Unya ang usa ka babae nga nagbuntis kanang gasabak siya paggawas kuno sa bata, ang bata nga gipanamkon sa usa ka babae nga buntis nagdaig sa Ginoo, diretso kuno nga nagdaig sa Ginoo ang bata. Nagdaig sa Ginoo ang bata, unya nakita niya diha sa ang vision nga adunay libuan ka mga anghel nga mikuyog sa pagdaig og pag-awit samtang nagdaig ang bata ngadto sa Ginoo. Unya nakakita siya hagdan, mo na iyang vision, nakakita siya hagdan nga nagsaka kana og ang anghel nga nagdaig sa Ginoo kuyog sa bata nga gipanamkon sa usa ka babae. Nya pagkahuman nangutanay din siya, buntis imong asawa pastor? Ingko nga buntis. Isa pangitaa kanang leader ni David diha sa Biblia. Kinsay ngalan sa leader sa worship leader sa panahon ni David, mao ingalan. Mao na nga gipangita nako ang leader sa kanang worship team ni David, kanang tibuok worship team kay pila guna kagatos ka mga instrument, mga musician sa panahon ni David. Usa sa mga leader nga maoy kusog nga muawit og maoy mutudlo sa mga musician og sa mga mukanta ginganlag Asaf. Mao nang akong ginganlan siya Asaf. Unya karong adlaw birthday pod ni Asaf. Happy birthday nak. Ang Dios magpanalangin nimo. Magdako ka nga naay pagtahod sa imong mama ug sa imong amahan ug sa imong kuya David, no? So sa atong pakpakan ng Dios sa kinabuhi sa among anak nga si Asaf. Muna nga salamat kay sa Ginoo. Kagahap ato miaging adlaw sa sighangyo ma. Kanang unsay sudan kay mo pakaon lagi siya. Ikaw sige nak. Manguan ta manakop tag isda, isa ka tong manok, tong litson. Gadahom siya katong baboy. Niya amo may kabantay nga nagbuhi mig baboy, dali ding mutubo unta, maapsan pa gid unta.
Una nga next siguro, no? Next year, ang Dios mag-bless sa kinabuhi sa mga anak. Ang ato karong paghisgutan mga kaigsunan, ang gibasa kaganina mahitungod to sa panahon nga si Jesus nagwali o nagtudlo mahitungod sa paghari sa Dios. Nakita niya ang mga tao nga kanang luya, walay magbalantay, kumbaga diha sa Mateo, no? Kung imong tan-awon diha sa Mateo, nakita ni Jesus nga ang mga tao nagluya. Walay kadasig. Kanang taong walay kadasig mga kaigsunan, kumbaga walay kalipay, walay kalinaw. Kung imo na siyang tun-an, layo sila sa presensya sa Dios. Kung imo pag yun ang palaluman, wala sila'y relasyon sa Dios. Kaya ang tao nga walay relasyon sa Dios, dili nila mabati ang presensya sa Dios. Nagluya sila, wala sila'y kadasig. Nagkinahanglan silang mga magbalantay. Nanginahanglan sila og magsasangyaw, kumbaga. O niya, ingon si Jesus diha sa unahan, ingon siya diha sa unahan nga, ingon siya diha sa 37, busa, giingnan niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihonon. Daghang ang anihonon. O niya, apan, jutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo ka mo sa tag-iya sa anihonon, aron magpadala siya, dugang pang mga ngani. Kung maghiskot ang mga ngani, mga kaigsunan, diretso ra gyud ko sa point kay nagdagan ng oras. Labi na pod sa ato mga kaigsunan, no? Focus lang ta sa gitawag trabahante. Ang tanami yung trabahante. Mga ngani. Kung maghiskot ang mga ngani, ikaw ako, dili ta inosente about sa pagpangani. Kung maghiskot ang pangani, bisan unsang ang klase nga tanom, atong tan-awon ang tanang trabahante. Kasagaran sa mga atong mabandayan, nga mauray makita natong trabahante, katurang mangani. Pero kung imong lantawon mga kaigsunan, sa panahon nga naay ani, tanan nga naglihok sa maong nga pagpangani, apil siya sa kitawag pagpangani. Hello? Okay. Dili, ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan, imo ning masakpan nga trabaho. Imo ning masakpan nga mensahe. Ang pagpangani mga kaigsunan ko sa Ginoo, daghan ang nagtrabaho. Dili lang katong nagpamupo. Dili lang katong nangibot og unsa may giani, like example bisol. Butang lang nato bisol. Kanang uban pa gabi. Mingon ta nga kinsa may mangibot, kinsa may mangani. Napulo ra. Kay napulo ra kabuok nangibot sa bisol. Mo hindi tighakot, pero wa ta kabantay nga naa pa di ay apil sa pagpangani. Kinsa man ang apil sa pagpangani? Ha? Dili wala pa Ginoo. Ang apil sa pagpangani kabalo mo unsa? Dili lang katong nangibot. Dili lang katong nagpasa, naghakot. Apil sa katong nag-andam og snacks. Nagloto. Kay team man na. Amen? Team. Diha sa pagpangani, dili lang ang tighakot, tiga og hisgot ta og humay, dili lang ang tigalap, tighakot, tigiok, kun dili katupod, tigpakaon. Katong tigluto. Amen? Muna diha sa usa ka team mga kaigsoon ay sa pag-ampo kamo nga ang Dios magpadalag daghang mga ngani. Dili lang ta makapokus mga kaigsunan sa mga ngani. Like example, tiggalab sa humay or tigibot sa bisol. Kundili, atong hinumduman ang tibuok team. Kaya matag usa na to kakinabuhi mga kaigsunan, dili ta pareho og abilidad. Dunay uban nga paspas ay kamugalab, pero wala say kusog nga pasan sa humay. Dunay uban nga maayo siya mo pasan mga kaigsunan sa humay, pero dili mapud siya kabalong mo luto. Kabalo mo? Dili makapadayon ang ani kung walay kaon. Munang naay luto, naay tigluto, naay tingandam,
aron magpadayon ang ani. Ingon ang atong Ginoong Hesus, pag-ampo kamo sa amahan aron padad-an tag mga ngani. Ang ipakita ni Jesus, ang ipadala dili usa, kundi usa ka team. Amen. Kompleto. Munang diri sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, samtang nagpadayon ta nga naghulat sa saad sa Ginoo, usa ta ka team. Dili tuod ka kaayo hanas mo kanta, pero hanas kay kang muluto. Nang kinsa may maayong muluto dire. Ato pakpakan ang Dios. Labi na kung naay mga birthday. Kabalo kong makakaon gyud taron. Uy, nindota no? Ay na mo usag huna-huna og alas 12 na. Mapas mo na sad ko. Naa ay luto ron ay kanon. Amen. Nya diha sa luto mga kaigsunan, naitig ukay, naitig limpyo, naitig hugas, nya naitig assist, naisig pangutana unsa man. Okay na ni ilunod unsa man. Unsa may akong andamon. Di ba nindot kayo atong pagpakan ang Ginoo sa matag usa ka mensahe nga ato karong masamtan. Gusto sa Ginoo nga ang tanan nga apil diha sa pagpangani. Speaking about pangani, ang ipokus ni Jesus, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios hinumdumi, usa na sa katim. Sama sa ato ang pagsimba sa Ginoo, usa ta katim. Dunay magwali, pero dunay tigkanta. Dunay tigkanta, dunay tigduyog. Amen. Duna po'y tigduyog, duna po'y tigsayaw. Dunay tigsayaw, duna po'y tigpakpak. Amen. Labaw sa tanan, dunay tigampo para ang maong selebrasyon o pagsimba magmalampuson. Tanan nga nagtrabaho mga kaigsunan, nakit-an sa Dios. Ug dili lang diha kita tanan, dinhi mga kaigsunan, kundi duna po'y gigamit si Lord. Aron ang ato ang pag-alagad mas mapagaan. Amen? Dili ta katarong og singdal kung walay gigamit si Lord nga mopadala og starling diri sa ato atong pakpakan ng Ginoo. Amen. Muna nga atong ipasalamatan ang Dios sa kani bitawng tanan nga gikinahanglan dinhi. Akong pamilya, kining tanan gikan sa Dios. Ang Dios mo'y nagpadala aron kami makapadayon sa pag-alagad. Kuyog sa matagusan nato. Amen ba? Siya ang nagpadala og siya nga Dios nagsupply. Siya nga Dios nga nagsupply og siya pod nga Dios nga nagtan-aw sa matag usakon ang iyang gisupply, napataas ba ang iyang ngalan? Napasidunggan ba siya? Kay sa panahon nga iya kang makit-an nga ni participate ka sa trabaho ni Jesus. May participate ka, mga igsuon, ni apil ka sa trabaho sa pagpangandam sa pagbalik ni Jesus, apil ka niyang gantihan. Gidasi ko sa Ginoo sa paghatod og mensahe sa matagusa diha sa katapusang libro sa Biblia sa Gipadayag, Kapitulo 22. Diha sa Gipadayag, mga kaigsunan, Kapitulo 22, nag-ingon diha, versikulo 12. Si Jesus miingon, mubalik ako og dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Unya gidala ko usab sa Ginoo sa akong pagpamalandong ni nimong mensahe sa sulat og gwali ni Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 15. Unang Korinto kapitulo 15 nag-ingon dinhi sa bersikulo 58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on, og dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Ang tanan may iyong dili makawang, dili mausik, dili kalimtan sa Dios. Ang imong sakripisyo, ang imong paghalad,
ang imong pagtabang, ang imong pagpakaon, ang imong pagsupply, kanang tanan, gantihan og balusan sa Dios. Si Juan nakakita og nakadungog siya sa mga mensahe ug miingon, ako si Jesus, mubalik sa dili madugay. Magdala ko ganti, sumala sa imuhang gihimo. Amen ba? Unya dunay mga warning o pasidaan ang Dios. Kung naghimo ka nga adunay pagreklamo, kung nagbuhat ka nga adunay pagpangumpara, kung nagliho ka mga kaigsunan, nga dili siya ang imong ipataas, ang ganti dili nimo masinatian. Kay kontra sa Ginoo, ang tao nga naglihok nga dunay pagpangumpara. Kontra sa Ginoo, ang paglihok sa tao nga adunay pagreklamo. Amen ba? Muna imong tapad, galingkod ra tuod ka, pero ang imong kasing-kasing gitan-aw ni Lord. Kabalo ba mo? Kaning paglingkod o pagsimba diri sa simbahan, usab na siya katrabaho. Kana pagpaminaw sa pulong sa Dios. Bililhon kay na siya. Kay nga naman, giproteksyonan ka na sa Ginoo. Kay kung wala pa ka mo simba, siguro karon, lain na siguro nga pulong ang imong madunggan. Amen? Muna ina imong tapad, bless kayo ka, nga misimba ka. Munang niingon ang sulat sa Hebreo, Kapitulo 10, 25, kung imong tan-aon, ingon siya diha, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Hebreo, Kapitulo 10, 25. Ingon siya dinhi, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na mo abot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Dini giklaro mga kigsunan sa ubang mga panahon o sa unang mga tao, dunay mga tao nga makasinatig kaluya. Dunay mga tao makasinati sa mga pagsulay. Siguro sa ato usab nga kinabuhi karon nga nag-alagad nga samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus, dunay mga panahon nga mo feel ka og kaluya. Labi na kung naa kay mga bugat nga mga problema. Amen ba? Siguro dunay kaluya nga imuhang masinatian o masabtan, moabot sa imuhang pagbati nga naluya ka kay ikaw ra usa. Naluya ka kay layo kayo ang imong simbahan. Pero gidasig ka sa Ginoo nga muanhi gyud karo makadungog ka sa mga mensahe sa Dios tungod kay ang mensahe sa Dios magdasig nimo nga moingon ang Dios kanimo, ayaw kaluya. Dapat kang malig-on, dapat kang mopadayon kay ang mensahe sa Dios nga dapat nimuhang tipigan, miingon siya, ayaw kaluya. Inay mo tapad, ayaw kaluya. Ngano man, ang imong sakripisyo sa pagsimba, dili kawangon sa Dios. Busa tindog kamo nga lig-on, nga dili matarog. Pagkugi kanunay, kanang word pagkugi mga kaigsunan, nagpakita na sa pulong sacrifice. Kanang word sacrifice, dili na nimo mapakita sa Ginoo sa pulong lang. Munang usas atong mga igsoon, bisan layo ang ilahang lugar, mianhi gyud siya. Atong pagpakan si Lord. Nas likod, no? Kalayo gud anang tulusa. Layo. Pero mianhi siya. Init pa. Mianhi siya tungod kay gusto ang Dios nga madunggan niya nga ang iyang sakripisyo ug ang imong sakripisyo, ang atong sakripisyo gantihan di ay sa Ginoo. Amen? Atong mga igsuon gikan dito sa naman siya dirira, no? Sometimes usahay. Makaingon ta tinuod. Nganong mo simba pamanta? Kabalo ba mo? Kung wala siguro ta mo simba karon, lain na ang atong madunggan. Lain na siguro atong makitaan. Nga mo imuguba sa atong pagtuo, paghigugma niya. Kining pagsimba nato sa Ginoo sa adlaw Domingo, usanay ka kahimtang nga naghatag og ilhanan nga kita
giproteksyonan sa Ginoo. Gibantayan ni Lord. Amen? Muna nga, ang mensahe sa Dios mga kaigsunan, nga gusto sa Ginoo nga imong trabahoon, una, ayaw iundang, ayaw paghunong sa pulong pagampo. Amen. Kanang word pagampo, dili lang kay self-prayer. Kanang bitang kaugalingon lamang nga pagampo nga puro na lang ako. Kanang word puro ako mga kaigsunan, kuyaw kay na siya, makatagak na. Kanang ako, nga puro na lang ako, para lang ako. Pero kabalo ba mo? Dili mo abot ang blessing kung puro na lang ako. Ngano? Tanawa ang gipasidaan ni Jesus. Ingon si Jesus, pag-ampo kamo sa mga tao o ideklara ang panalangin. Kisa may imong iampo, simpre imong tapad, simpre imong atubangan, dihas imong atubangan sa imong likod, buot ipasabot sa ato mga kaigsunan. Nagpahinumdum ang Dios nga dili nato tugutan nga maluya ta, muundang ta sa pag-ampo sa Dios alang sa atong isig ka magtotoo. Amen. So para atong maampo ang usag-usa, kitang tanan nga niya karon dapat nakailan na ta. Amen. Amen ba? Pangutan ako ng imong kaugalingon, kanos akan nag-ampo para sa imong igsuon? Or nag-ampo lang yun ka para rapod aning tawhana. Nya pagkaugma, maurag yapon. Pagkasunod, maurag yapon. Dapat mag-ampo ta, labi na gyud sa tanan na ito mga kaigsuonan. Amen? Unya, para masayod gyud ta, nga atong apil sa mga pag-ampo, bisita sad mo usahay sa ato ang balay, sa ato ang programa, Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa Facebook, na ay mga comment dito, unya ato sila maigsuon. Ang uban maingon, wa mo ko'y Facebook, pastor. O sige, iampo nato sila. Ato maigsuon diha sa Thailand, si Sister Susana. Sa Panabo, Sister Gingging. Sa Canada, si Julito Bulanon. O niya sa Sister Russia, sa Taiwan. No? Sa Sister Maricel, sa Sweden. Sa Pitindaghana. Nurse Buya. Sister Buya, na rin. Kalimot atong igsuon, no? Nakaari na ang uban. O niya, si Donald Aquiado, Sister Gingging. Bisita mo sa ato ang kuan, o niya, sa ato programa, mobile naman kog live. Balik na mong live. Ako nang panganlan dito, paminaw mo sa atong FM para ma-familiarize nimo ang ilang mga ngalan para naakay trabahoon diha sa imong mga pag-ampo. Kay damor nimong ideklarar ang blessing ngadto sa uban, ikaw pud unang panalanginan. Timan ina, ikaw ang unang panalanginan. Mo bitaw nang gusto ka nga panalanginan sa Dios, ideklarar ang panalangin ngadto sa uban. Kay nganuman, inani ang prinsipyo ni Lord. Kung unsay imong buhaton karon, imo nang anihon. Kung nagpugas kag tunglo, timan muanig yung kag pagkatinunglo. Munang kitang mga Kristohanon, dili mosugot ang Dios nga magpugas ta og pagtunglo. Kanang pagyubit. Kay kung unsay atong buhaton, maunay dat-o ni Jesus nga ganti sa iya unyang pagbalik. Gatuo ta siguro unya mga kaigsunan nga daghang kay taganti nindot kay nga tuang madawat inigbalik ni Jesus, pero timan ini pag ang atong baba naglitok og mga tunglo pagpamalikas, wala na bay namalikas? Usara may nintingog, wala na namalikas. Dapat wala na pagpamalikas. Mga bata diri nga magbasketball, ako silang buyagon. Ayaw mo pagyawa, ayaw mo pagmuang atay. Kay masuko ang Lord. Mag-ana-ana dahil na sila nga masuko si Lord. Mo-ana dahil na ayaw na lagi na, no? Ang mga bata nga gidala sa Ginoo diri, yes, mag-basketball sila, pero nakabalo ko nga nakadungog sila sa mensahe sa Ginoo samtang mag-practice mi diri. Kay hapit mi tagagabi nag-practice. Amen? Kuyog sa mga worship team.
Una nga, diha sa mga pag-ampo, mga kigsunan, dili ta dapat magmaluyahon. No? Moabot ang panahon doon na igutay time sa mga pag-ampo. Nga hiniusa. Amen? Amen? Moabot ang panahon kung mahumana ang amo ang discipleship training na anay mga kanang pagbisita sa mga balay. Once a week. Nindot na siya. Nya schedule. Pagka nindot atong pakpakan ang Ginoo ni Ana. Dili ta dapat maluya. Unya dili ta magtipig og mga negatibo nga maguna. Dapat we think positive. Amen. Kinahanglan positive ang atong una-una kanunay nga bisan asa ta siya nagpan kanato. Niingon si Apostol Pablo, busa mga igsuon ayaw kamo. Kanain siyang busa mga igsuon, tindog kamo, ngalig-on. Ang pangutana, unsa may makapalig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo? Kanang chismis nga dili gikan sa Dios? Kanang chismis gikan sa tao? Dili na may makapalig-on. Munang naay awit nga naumol mga kaigsunan ko sa Ginoo, pilia ang imong higala. Pilia ang imong ikauban. Ang pinging kinabuhi mo, kisa nakadungog ang katahan. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, nga naa kanimo, pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo. Wala ba'y nagbarkada diri nga naas kalibutan? Ayaw nung pagbarkada ng naas kalibutan. Nga naman, ma-influensyahan ra ka. Atong isuon, nga nilaylo na sa iyahang mga mothers kayo no karon gibless ni Lord sa dihang ni abot mi diri gibless sila sa Ginoo to pakpakan ng Ginoo. Oh, tinuod na ako nakitaan nga nagibless sila ni Lord. Grabe. Mao na nga karon nagsugod na siya og bansay. Bansay na sila. Nya iyang anak gibless ni Lord. Maayong mo keyboard atong pakpakan si Lord. Ana. Nganong mayong mo keyboard tungod kay matudluan siya. Ang tao nga dili matudluan, di gyud na makakaton. Ngano man ang tao nga dili matudluan, kusog na mo reklamo. Nya og buyago na siya, review ko na siya, mangluod dayon. Pero wala ko kakita diri nga nagpatudlo nga maluuran. Ngano man giandam si Lord, gipadala sila ni Lord aron magdaig tas Ginoo. Muna nga si David pod, sige na kong kasabaan. Yes, mo kasabang gyud ko ni David, ni Asaph. Kay diha sila makakaton. Nya siya pod ako pong mabantayan nga mo istorya pod ay siya mo kasaba pod. Tinuod na. Muna nga ako ang na-feel mga kaigsunan nga kini maong simbahan, gipatubo na ni Lord kay nag-andam na si Lord o ganti. Lamang dili natutugutan ang kaluyahon. Labi na sa pag-ampo. Inay mong padayon sa pag-ampo. Nya ayaw kalimti nga ang pag-ampo nato sa Ginoo, dili lang ang atong kaugalingon, dili lang atong mga kaila, lakip na ang atong mga kigsunan nga naa sa gawas. Gawas sa Cebu. Okay na mo tayo ka mga kigsunan na as Manila. No, pinagi sa ato ang social media sa pulong mo kinabuhi ko. Unya sunod kanang giingon din ha pagtinabangay. Amen? The word pagtinabangay, wala na magkinahanglan pagdasig. Wala na magkinahanglan og sugo. Kabalo ba mo? Kanang word pagtinabangay, ang akong nakita nga pulong mauni, you are always volunteer. Kanang kanunay kang mo volunteer ba? Kanunay kang mo tanyag unsa may akong ikatabang. Nabata anak nga kinaiya? Kabalo ba ka? Ang gipakita nga prinsipyo sa Dios diha sa panultihon, ingon si Solomon. Sa panultihon kapitulo 11, kung wala ko masayop diha sa bersikulo 25. Panultihon kapitulo 11. Tanawa ko no inyong Biblia. Kapitulo 11, bersikulo 25. Pag mauswagon, pag mahgihatagon, o mauswagon ka, tabangi ang uban, o tabangan ka usab. Kanang word, kanang
kana bitang matinabangon, dili na mistil pang padungog-dungugan or pakiton. Hello. Diri sa atong simbahan, ang tao nga matinabangon, like example, nakakita na siya sa panginahanglan. Amen ba? Uy, jutay raman. Nakakita ka sa panginahanglan. Speaking about panginahanglan, siguro mo ingon dayon ang tao, kwarta. No! Kabalo ba mo? Kitang tanan, gidisinyo na alang sa bulaton para sa himaya sa Ginoo. Yes. Dili ta pareho tanan og libin. Ambot ako ipasabot sa level kanang speaking about kahibalo. Speaking about kusog. Speaking about sa nakatunan. Sa ako nang gikaingon, like example sa usa ka trabaho sa pagpamanday. Dili tanang tao panday. Tama? Dili tanang tao maayong mamintal. Na dili pud tanang tao maayong mo-welding. Pero dunay mga taong maayong mo-welding, naapoy taong maayong mo-pintal. Naapoy maayong mo kanang mo taod sa tiles. Diri sa ato ang pag-alagad, mga kaigsunan. Kabalo ko nga doon na kay hiyas. Doon na kay talento. Ang mensahe sa Ginoo, ayaw siya tagui. Amen? Hello? Ayaw siya tagui. Doon ay mga, siguro mo yung ka nga, maglisod magkuog, sulti, maglisod magkuog ka ng wali, share sa pulong ni Lord. Dili siguro ko magwawali. Pero, kung sige kag kuyog, ang imong gikayugan magwawali, timan ina, mahimo ra kang magwawali. Amen? Mahimo kang magsasangyaw. Mao na nga, bless kayo ta mga kaigsunan sa miaging Domingo. Nagmalampuson ang ato ang first day of training sa discipleship training. Ato pakpakan ang Ginoo. Ni Ari sila. Nya bisan ang uban wala katunga o niya atong Wednesday wala po tuod katunga ang uban murag na sila emergency saman wala mo inform wala pa no katong mga batan-on pag umangko ni brother Ruel wala katunga sila so inani ni siya ang usas at gipakita kanang word pag dinasigay pag-ampo pagtabang dayong sunod pag dinasigay. Ang pagdinasigay mga kigsunan, dili na trabaho lang sa usa ka tawo, kundi trabaho na sa matag sakop sa simbahan. Ina imo tapad pagdinasigay. Okay, ato kuno nang klarohon ng pagdinasigay. Ato na siyang bansayon, praktison. Inani na siya. Unsa may imong buhaton, kung ang usa ka tawo na luya, unsay imuhang isulti? Like example, ang usa ka tawo moingon nga naluya ko sa pagsimba kay init o niya layo. Nya unsa may imuhang kanang buhaton para mahimo kang magdadasig. Ingnon nimo nga maulagi ako pud bitaw. Unang wala po ko kasimba. Aron mahimo kang magdasig. Ingna nga bisan og layo nakit-an ka ni Lord. Amen. Kay ang word pag dinasigay, dapat kita mismo ang manguna. Dapat kita mismo mga kaigsunan ng mutikang. Dapat kita mismo ang mutrabaho. Kanang word pag dinasigay. Kaya gusto sa Ginoo mauni ato makatunan. Dapat dili nato undangon ang pag-ampo. Dili ta magmaluya mga kaigsunan speaking about prayer. Dahil sunod, diha sa pagtinabangay. Dahil sunod, pag dinasigay. Kung kanang maong mga kanabitang minsahia, pag-ampo dayong pagtabang o pagdinasigay, timan dunay giandam si Lord nga ganti. Amen ba? Kano samot nimo nabuhaton? Samtang doon na pa'y panahon pa. Amen? Makakita ka mga igsoon nga naluya, dasiga. Makakita ka mga kaigsunan nga, mga tao nga nanginahanglan. Dili lang sa gitawag material. Doon ay may mga tao nga financial
wala magkalisod. Material, wala magkalisod. Pero spiritually, nagkalisod. Na sila'y kaluyahon. Na sila'y pagkabugnaw. Kinsa man ang mudasig nila. Kung ang imong igsuon, like example, imuhang inahan, ang imuhang uyuan, imong iyaan, imong mga pagumanggon, imong anak. Kung naluya sila, kinsa may mudasig nila? Siyempre ikaw. Ing na imong tapad, ikaw. Munang trabaho na to ang pagpangumustahay. Amen? Ing na imong tapad, pangumustaha tong wala mo simba. Nya dat imong mama, imong papa, kanus aman nimo sila walihan, kanus aman nimo sila dasigon, kanus aman nimo sila dadun diha sa Ginoo. Karon samtang do na pay panahon. Nganuman, si Jesus mo balik, magdala siya ganti, sumala sa imong nahimo, sumala sa imong nabuhat. Karon kung wala kay nabuhat, kung wala kay nabuhat mga kaigsunan, asa man unya kagantihan sa Dios kung wala kay nahimo. Muna nga kinsay walay pamilya dire. Di ba naagi pamilya matag tao? Kinsay walay kaila. Di ba kitang tanan na ay kaila? Amen ba? Dada sila. Ayaw kaluya sa pag-agni nila. Na nga, manimba ka. Katong imuhang amiga, imong classmate, kuha na, pahinundumi, sa adlang Domingo, iyan ang Ginoo. Amen ba? Kaya sa imong pagtrabaho, anak, mga kaigsunan, kabalo ba ka? Nalipay si Lord. Pero kung wala sila manimba, o niya, mahibalag nimo sila, o niya maingon dayan, naluya ko kay pati-inita niya, layo kayo. Muingon po ka nga, murag ako po gani. O niya, inigbalik ni Jesus, gatuo ka giblas, kay nakasimba ka niya. Unsaon man pag, ingon nga giblas ka nga, wala man ka makadawat o ganti. Hinumdumi, si Jesus, mingon, mobalik ako. Magdala ganti, sumala sa tagsa-tagsa kabinuhatan. Dili kay gantihan ka tungod kay nagbuhat ang imong papag mama. Timan ini siya. Wala magpakita ang Dios o nagpasabot himo nga gantihan ka kay nisimba ang imuhang anak. Muganti ang Dios sa imong nabuhat. Tagsa-tagsa, sumala sa iyang binuhatan. Amen ba? Munang ayaw pagtuo nga, kana bitang, ikaw nga asawa, gantihan ka tungod kay nisimba imong bana. Ayaw pagtuo nga, ikaw nga bana, gantihan ka, bisag wa ka mo simba, wa ka mo buhat, tungod kay nisimba imong asawa. Wala. Tagsa-tagsa ta, gantihan. Amen? Una nga, ako yung gibutang sa akong kasing-kasing, kinahanglan kong mulihok, kinahanglan kong mutrabaho, diha sa pag-alagad sa Ginoo. Nganuman, kay saad ni Jesus, gantihan ta, sumala sa atong tagsa-tagsa kabuhat. Amen ba? Munang ingna imong tapad, musimba gyud ta, mutrabaho gyud ta, mulihok gyud ta. Kanya tulo ka butang nga angay natong bansayon ang pag-ampo. Kabalo ko nga ang tanan kabantigo ng muampo. Amen? Kabalo na ba ka muampo? Mga batanon, kabalo na ba muampo? Amen? Sunod, pagtabang. Kanang word pagtabang, kabalo mo, grabe na ka-importante. Kabalo pa mo? Maunay gihulat ni Lord. Last nga bersikulo, nasa Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 16. Ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot ni Lord. Pagtinabangay. Ang tanay mo pagtinabangay. Kanang word pagtinabangay, ayaw paghulat nga tabangan ka isa ka mo tabang. Amen ba? Dapat ikaw mo'y mo offer.
Makita kas usa sa mga panginahanglan nun diha sa buluhatos Ginoo, ikaw mo'y mo-offer. Amen? Kung unsa ang imong gibuhat karon, ugma imo nang anihon. Kung mitikang ka sa pagtabang, timan ang saad sa Ginoo, tabangan ka usab. Usa sa ako ang testimony mao ni. Di gyud na ako kalimtan na ako'y natabangan nga usa ka batan-on. Katong ako ang gi-testimony diri nga naka-uyab siya og kuan. O niya bayot. Niya gusto na siyang mubulag. Ang problema kay ang bayot magpakamatay. O niya problema kayo siya. Problema pod ang iya mga ginikanan. Listener sila sa ako ang programa sa 97.9 Love Radio Cebu. Gipangita ko dito sa opera. Ilag yung kong adto dito. Kuan siya, hilak siya. Kay mubulag lagi siya sa iyahang uyab nga bayot. Ang problema, kay makasala man siya kay bayot lagi. Karon inigbulag niya, makasala man po siya kay magpakamatay man po ang bayot tungod niya. So nagproblema siya kay kung mo decision siya nga magpabili sa bayot, sala gyapon. Kung mubulag po siya, sala gyapon kay magpakamatay man. Mao to nga akong giatubang silang duha ug ako ang giprangkahan ang bayot unsa man magpakamatay gyud ka. Siya tagay ko kutsilyo kay magpakamatay ko, magdunggab siya. Kay nihilak na ang mama sa lalaki kay puro gud sila lalaki. Nihilak na katong Kristohanon, ang ginikanan sa Kristohanon. Isa mo ning pastor kay hadlok lagi mi, makasala pud mi kung mamatay ning bayota. Ingon ako siyang gitutukan ang bayot, unsa man magpakamatay gyud ka. Sa magpakamatay gyud ko kay bulagan ko niya, nahigugma gyud ko. Siyang man ganahan gyud ka magpakamatay. Akong ingnan, ning dulhugos lalong dito sa underground ning kuha kog kutsilyo nga perting haita. Ako ang gunitan, unsa man magpakamatay ka. Day kutsilyo perting haitan ni. Nya gisigahan ako sa akong mata. Isa maluoy tayo kayo, tayo kong patya. Akong giingnan ng lalaki, palayo aning bayota, kay di lagi ni siya magpakamatay, gihadlok lang ka. Kung mahimo mo abroad ka, karon ni abroad siya na sa Canada. Nya siya ang gigamit sa Ginoo para magkapawaypay sa atong pakpakan ang Ginoo. No? Muna nga, grabe si Lord. Muna giingon nga, gigamit ko sa Ginoong natabangan siya. Unsay giingon sa Ginoo, tabangi ang uban, tabangan sad ka. Muna pagtabang ayaw gyud na ihikaw. Inay mong tapad ayaw ihikaw. Sa panahon nga makakita kag tawo nga kanang makatabang ka, tabanganan, tabangi sila. Karon, tudloan ta mo kinsa ang mga taong tabanganan kana mga taong way Ginoo. Tinuod na. Imong mga pag-umangkon, imuhang mga kaila, wala na sila Ginoo, tabanganan na sila. Unsa may imong itabang kwarta? Ayaw. Ayaw sila tabangi about sa kwarta. Nga naman, ibisyo ra na. Ibisyo ra na. Ipalit na nagtuba. Unsa may imong itabang? Una sa tanan, prayer. Pagampo. Dayong, dasiga sila. Dada sila sa pagsimba. Nga naman, kay kung mga matay, ining kamatay mo sa tao, isa may manubag anak. Ikaw. Kung mamatay sila sa salaon niya, wala nimo sila dada, wala nimo sila walihi. Ikaw ang paninglan. Muna nga samtang buhi pa, trabahoa ang imong trabaho nga mudasig kas mga tao para mo simba sila sama nimo. Amen? Ine mo tapad, panalag mga tao. Diha sa Ginoo. Gantihan ka. Amen? So, tulo ka butang, tulo ka minsay nga angay natong bansayon sa ato ang pag-alagad. Unsa gani? Pagampo, pagtabang, pagdasig. Kining mga pulonga, mauni ang halad nga makapahimuot sa Ginoo. Ayaw gayud tuguti ang pagdaot, ang paguba, kundili ang pag-ayon. Kay si Jesus mo balik, magdalaganti para nimo. Tupagpakan si Lord mga kaigsunan. Magampo ta, amahan na mo nga Dios sa mga kakagahom. Salamat sa imong mga mensahe. Nga nagtudlo ka na mo, aron kami dunay mga buluhaton nga makatunan. Sa ingon sa imong pagbalik, doon na may ganti nga mong maangkon. Dalaygon ka nga Dios nga nagatudlo ka na mo, dasiga kami, o pahinumdumi kami sa among mga buluhaton, diha sa pagampo o pagtabang o pagdasig.
kay nagingon ka nga mubalik ka nga magdalaganti. Salamat o Dios sa imuhang mga pulog, mga minsay nga mong nakatunan. We declare blessing sa matagusa. In Jesus' name we pray. Amen. Ang imong tapad, pag-ampo, pagtabang, pagdasig. Amen? Kanang imong mga pagumangkon, imuhang mga kaila, dada sa Ginoo, gantihan ka. Ato pagpakan ng Ginoo pag-usap. Salamat sa iyang pulong sa atong Ginoo o karon Ato ta sa paghatag sa paghatag sa tithes of offering. Amen. Magmatinudano sa paghatag sa ikanapulo manahala buhaton tagini hatag aron pagahatagan sekreto kini sa panalangin at maabli ang tagpuanan sa langit. Sa langit. Buhaton tagini, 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 uban sa kalipan. Mamarag ta og atong itaas ang atong tuong kamot. Labing gamana ng mga Diyos na ini sa iyo sa kantuhon. Anya na usab kami o Diyos nga gatuol nga kanimo amahan. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe Ginoo nga imong gigamit ang imong alagad Lord Jesus nga nagpasabot sa matag usa na mga kinabuhi Ginoo. Lord, kato nga mapulong, maput into action to Lord God sa matag sa tagsa ka kinabuhi amahan. Lord, sinuhi ka to Lord God, sulod sa among kasing-kasing Ginoo. Ug tupigi amahan ug Lord, nga amo usab tong ikasugilon ngadto sa uban amahan ang imong pulong Lord Jesus kay sugo ka na kanimo amahan. Kung nahigugma kami nga kanimo, magbuhat kami sa imong mga buhat og labaw pa Ginoo. Salamat Ginoo nga sa imong pagdasig sa matag-usa na mo kakinabuhi Lord Jesus. Bisan pa Ginoo nini sa labianon nga bahin nga naa sa mo tubangan. Lord, ikaw Diyos mag-bless. I-bless Ginoo ang mga naghatag. Lord, kung asa man sila nagkuha sa ilang source of income Ginoo, ikaw ang Diyos na sayod o nakakita amahan o padayon nimong patubuon Ginoo. Bisan pa ang mga uma, Lord Jesus, ang mga pag-ampo nga ikaw usab Lord magpatubig Lord sa kaumahan. Ug sa tanan nga gikuhaan Ginoo, among mga pag-ampo nga imong tipigan, ampingan ang ilang pagpanarbaho Ginoo. Tagan nimo sila relax nga huna Ginoo. Tungod kay naa ka man Ginoo naghatag og mga pabor pinasahi nga panalangin pabor Lord God. Ug kani nga sa lapianon gamiton ka ni Lord God sa pagpalapad sa pagpadako sa imong bulahaton nga imong gipiyal kanamo Lord Jesus. Ug kining tanan Ginoo among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Adto ta sa pagpanglingkod sa makajot mga kaigsuonan. Adto ta sa mga pagpahibalo og ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Sis Charmaine. Unya ang mo opening prayer kay si ay dili ni o lagi mo no opening prayer kay ako
Unya ang mo scripture reading kay si Kuan si Kuan ang mo scripture reading si Binje. Unya ang mo testimony kay si Ate LB. Unya ang mo special number kay si Brother Julius. Imo ang panahon karong Domingo kay daghan kay na siya mga kanta nga gitipigan sulod siyang kasing-kasing nga dili po din niya mapugnan nga igakahalad niya sa atong buhi nga Dios. Unya sa gihapon kahapon wala mi kakuas mga bata, wala ko katudlo sa mga bata kay nagprepare man mi sa ginagmay nga salusaluhan nato karon nga kautuhon nga maniutog yun ta kay matod pa mabahin manggay kuno nang sa nang lisuha oy nga unsa kagamay kana pagkahang naghingapay na bitaw unya ang kuan kanang mga sa Sabado padayon ta kay balo ko nga gatanaw putos de chari kung asa sila galakaw ron unya siya ang musong lead na pod niya ang mo piano kung makaapa si Cindy, kuan siya. O dili niya makaya si Ailami gihapon. Pasalamatan ako ang Ginoo kay si Aiden o si Cindy niya nanamay nitikang sa piano. Mauto nga si Chari, pwede, multitask man to siya. Pwede mo keyboard, pwede po busong lead. Niya, ug naas Aiden mo, upat na me. Kay sulod sa usa ka tuig na to nga fellowship diya sa balay kanang ako ra gito inyong makitaan sa nya kanang di man pud gusto ni Lord nga ako ara pud tanan ang panalangin. Gusto man sa Ginoo nga kitang tanan. So gibalo ko nga naagid tay hiyas talento nga gipiyal sa Ginoo nga tinipigan niya patubuon manas Ginoo sa dihang mag-ensayo ta sa buhaton sa Ginoo. So, maubay-ubay po ta kay si Day Charmin, na naman siya nagtrabaho diris, doon ragid ka simbahan. Kibaw ko nga, doon na po ni siya mga pinasahi nga tingog ba, nga gikan ni Lord. So, nalipay kaayo ko, samot na ang Ginoo. Doon na kapuli-puli, sila sa Day Pamila, son sa umaabot dili na ni sila back up kung dili musunglid na gid ni siya. So di man nato mingo mata nga wala ko noy pinugsanay walay balibaray pero di pud ta mamugos kung di pagyud kay mo po na hinungdan nga maluya salan pinugsanay pud ning ilaha, di ba? So naragay time welcome nga moingon na siya nga ready nako. Diba? So, ang duga nga mga pagpahibalo, kuan lang na kong pastor. Sa kuan, no? Sa training discipleship, unyang alas 4, ato sang i-postpone unyang alas 4, next Sunday na lang ta. Kay ako sang kuyogan among anak, amo siya lang iligo sa swimming pool, uban sa mga bata, nga iya pong mga amigo. Kaya ako silang after ani simba ako silang iligo usa sa mga bata sad nga iya pong amigo kay nihangyo pud taong iligo sila swimming pool. Nya timing siguro pod nga dili kayo init okay ra sad kayo nya kinahanglan magunang na ay kuan monitor ba nighting monitor muna nga dili gid ko pod mo basta-basta og salig lang kinahanglan na ako. So sa training discipleship next Sunday lang ta. Okay ra ninyo next Sunday? Nya ang inyong memory verse asa ganito? Mateo 28:19. Onya unsa gani? Mateo 28:19. Si Jesus miingon, panglakaw kamo sa tibok kalibutan, himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an og buniyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Versikulo 20, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo og ako hinumdumi ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28 verse 19 to 20. Unya napagyo ikaduhang assignment. Memorize ninyo Mateo
Marcos, Lucas, Juan, kuaning buhat, Roma, 1 to 2 Corinthians, Galacia, hangtod na sa gipadayag. Ngalan lang sa libro sa Biblia. Sa New Testament, Mateo to Revelation. Nya, magkita ta sa atong basic training discipleship karong sunod Domingo sa alas 4. Karon, kuan lang usa ta. Okay ra ninyo, no? Sige, ato pakpakan ng Ginoo. Unya, karong simanahon na maningkamot mi kuyo kasong asawa nga makabisita mi dito sa simbahan katong ato ang parihog gyapon. Siguro gifeel gyud nako nga magdala kog Biblia para makashare ko nila dito. Niya karong sunod Domingo ako ning tan-aon nga mo gather ko og mga young people. Sugdan na nako og gather ang mga young people. Kay kamo ang mo nagiingon ni Jose P. Rizal, pag-asa ng bayan, no? Hapit na pod ang Thanksgiving sa Moalboal. Niya kinahanglan mo nga mga young people ako tamong magiyahan kaysa lain ang mugiya. Muna nga unya makunik mo sa mga simbahan. Nanay mga gitawag youth kanang youth fellowship. Na youth camp, youth fellowship. Ang mga young people gikan sa laing simbahan mo fellowship na pod nato dire. Nya kita pod mo mga young people dire mo fellowship pod laing simbahan. Nya mo na say part of training diha sa ilahang pagkat-on paglambo. Nya mga talento ma-discover na siya. Ngano man like sa kuha, di gyud ko kayo kuan sa gitara sa una. Kay wala ko koy gitara. Karon kita man ko og kanang babae maingong mo gitara. Ingko nga lang nadasig lagi ko tungod niya. Di ba? Pero dili mo akong iapas maasawa. Ang gitara nadasig lang gyud ko niya. Ana na siya. So salamat sa Ginoo sa iyang pagtudlok pagiya sa mga batanon para mas ma-prepare sila sa bulaton ni Lord og panalangin sa Ginoo. So wala na yung mga pangutana, wala na yung mga okay? Ayaw mo uli diri ta man ni Odto kay birthday sa akong anak si Asap. Nya ato tas pagpanindog, ato ang closing prayer before ta celebrate sa adlaw nga tawan sa among anak, Bibi Asap. Akong yangyo ang tanan manindog ta og atong iisa ato mga kamot magpasalamat ta sa Ginoo. Amahan mo nga Dios amang kagagahom. Salamat sa imuhang pagdawat sa amo ang pagsimba, paghalad, pagdahig, pagpasidungog kanimo. Salamat amahan sa tanan nga mga minsay nga among nakatunan, nadunggan na sabtan, labi na gyud sa pagampo o pagtabang o pagdasig. Salamat amahan nga padayon mo kaming ligunon ug dasigon sa pagbuhat sa mga bulaton, dinhi mo kaming gitudloan ining taknaa. Ako mga kiigsunan nga nakaron sa nagkalaing mga lugar nga nagduyog nakig-uban pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan, akong gipangayo kanimo ang imong pagpanalangin kanila. Labi na o Dios sa mga taong matinud-anon nga kanunay nagmatinud-anon sa imong mga pulong ug nagbuhat sa mga minsay pamaagi aron ang imong mga saad ilang masinatian. Wala gayoy makahilabot kanila. Wala gayoy makaguba sa mga pulong, mga saad nga ilang nakatunan, ng ilang nadunggan na sabtan. Magpabilin silang matinud-anon, sama nga kami magpabiling matinud-anon kanimo, diha sa pag-alagad kanimo. Maingon man sa kumag-igsunan dinhi, katong wala kasimba, amahan, salamat nga imo silang dasigon. Imo sila nga dasigon diha sa pagsimba kanimo, amahan, kay ang imong mga pulong, nagsugilon man kanamo nga sa imong pagbalik, magdala ka ganti, sumala sa among nahimo. We declare blessing sa tibok simana, kami imong bantayan ubanan, imo kaming panalipdan, ipadala ang imong gamhanang mga anghel mo, magabantay, magapanalipod sa matag usa. Kini akong mga pag-ampo ug among ampo kanimo amahan ang panalangin sa pangalan ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios amahan sa pakig-ambit o pakig-uban sa balang espiritu sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Sa mga young people, unya ng Domingo, mag-gather ko,
mag-electag officer para sa mga youth. Happy birthday. Happy birthday sa... God bless, God bless. Bye-bye. Sister Evelyn. Bye-bye, Sister Evelyn. Brother Marolo. Nagyado. Salamat kayo. Ang iyong manalangin. Bye-bye. Sister Susana, Brother Rosipino pala, Sister Annalyn, Karina, Libahan, no? Si Rose Basin, Dog Julito, Ginny Mahinay. God bless, happy Sunday, bye-bye. Love you.